payo ng tao nga walang mununod sa tambag sa mga daot iyang igalipay ang balaod sa Diyos nagtuon siya niini sa adlang tanan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo nining santos nga misa alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan niya ato sang iampo nga mahunong naning pandemic o labaw sa tanan nga matagaan usab sa mga grasya ang ato mga benefactors o mga donors nga nag-alagad o nagtabang nato dinhi simbahan. O garon maandam ta sa pagsaulog dining santos nga misa ato karong hinumduman ato karong hinumduman o ginulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan og maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himoa nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong gisaad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, kay kita og dili sila ang tinuod nga tinuli, kay nagsimba man kita sa Dios, pinaagi sa iyang espiritu ug nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Wala kita magsalig sa mga seremonyas. Makasalig gayud unta ako ni ining mga butanga, kay kun may maghuna-huna nga makasalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ako. Kay gituli ako sa nag-edad pa lang ako, usa ka semana. Nataw ako sa Israelita, sa tribo ni Benjamin, ug lumad gayud nga Hebreo. Bahin sa pagtuman sa balaod sa mga Hudeyo, Parisiyo ako, ug hilabihan ang akong kamadasigon nga gilutos ko gani ang simbahan. Kung ang pagkamatarong ipasubay pa sa pagtuman sa balaod, walay ikasaway kanako. Apan kadtong tanan nga kaniadtong giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Og dili kay kanara, kundili giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo.
Pasadyaa ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pasadyaa ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Awiti siya, awiti ang iyang kadayganan, isangyaw ang tananiyang katingalahang mga buhat. Himayaa ang iyang balaang ngalan, pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pasadyaa ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom, paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo, ang iyang kahibulungang mga buhat ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Pasadyaa ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, ang iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios, sa tibuok kalibutan, nagahari ang iyang kahukmanan. Pasadyaa ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagog kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kahigayon may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Padanglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini, unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman og siyam didto sa sibsibanan og pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Og inig kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo og iya kining pasanon og dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala og mga silingan og moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam katao nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. O pananglit usa ka babayi nga may napulo ka tagsa kadako kawad-an og usa unsa may iyang buhaton, magdagkot siya og suga og manilhig sa iyang balay og iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Og inikakaplag niya niini, tawgo niya ang iyang mga higala og mga silingan og moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka dako. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa among philosophy, giingnan mi nga ang Ginoo wa nay ikadugang pangkalipay, kay perfect man ang iyang happiness. Nya kay perfect naman ang langit, mao may gitawag og state of perfection, wa natay ikadugang nga kalipay didto. Wa na say kasakit didto. Mo kuno na kon maimpierno kuno tang tanan, di ra gyud maguol ang Ginoo. Kay wa man siya magkinahanglan nato. Wa gyud siya magkinahanglan. Nya kun kita sa tanan malangit, di sa ta makaingon nga malipay ang Ginoo, kay puno naman siya sa kalipay. Perfect man. Sakto dili. Naday perfect nga pwede pa nimo punan. Kamong mga maestra, naday perfect nga naisayop. Wag yun. Suway kuwang kay perfect man. Nya God is perfect being man siya. Suwa na gyud kuwang. Mo na di na kuno mapunan. Pero karon giklaro ni Kristo na aday ikapuno. Niingon siya, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Nya di pag-isay gibutang diri. Sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit. Mudako ko ang kalipay didto sa langit sa usa ka makasasala nga maghinulsol. So ang makadugang ra gid kalipay sa langit, no? Unsaon amot unsaon pagdugang? Kana ra gyung makasasala nga maghinulsol. Niya unsa man mo? Makasasala mo o buotan? Makasasala. Sige, paghinulsol na. No saan man mo maghinulsol, ugma o sa sunod adlaw o sa sunod semana, karon makahatag din tag kalipay. Niya karon kun ang langit, ang Ginoo ug ang mga anghel nangandoy man sila nga ang makasasala maghinulsol. Ang tao sad nga naningkamot nga ang matag makasasala makahinulsol, makahatag sa kalipay didto sa langit, kana bang muhago pagpangita sa mga taong makasasala. Mao man bitaw nga ang Ginoo masuko gyud nato kun atong isalikway ang makasasala. Nya kamo, malipay sad mo nga naay makasasala nga inyong makit-an, malipay mo o maguol? Kalipay o maguol. Di man na good pwede sa gulon ang kalipay kaguol. Pananglitan, makita kag usa ka drug addict, nya nanuktok sa imong pultahan, malipay ka, sala, diyan ay drug addict. Malipay ka. O mahadlok. Hadlok. So ini kahadlok na nimo, dili na ka instrumentos Ginoo pagpangita sa nawala. So ang ato sang gikahatag kun mahadlok na ta, nya mo sa likway na ta kay nahadlok man ta. Naghatag ta og tawag na to kaguol tingali kay wa man tay kalipay. Awata makalipay sa Ginoo. Nya kay dili naman ta makalipay sa Ginoo, di sa tanya dawaton dito sa langit. Muna nga ningon ang Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, munay inyong gibuhat nga rinako. Sa unang pagbasa si San Pablo nag-ingon, kinsa man ang tinuod nga tinuli. Kana bang doon naman kung sila seremonya sa mga Hudiyo nga tulion ka para mamember ka sa Ginoo, mahimo kang pinili nga katawhan sa Dios. Pero matod pang San Pablo, kinsa may tinuod nga tinuli, kanang kasing-kasing nga naliwat sa Ginoo. Kana bang kasing-kasing nga giablihan ba aron musod ang Ginoo. Nya kinsa man ning Ginoo? Ang labing ubos. Kanang labing ubos mo na'y Ginoo. Pananglitan ron sa inyong balay, kinsa may labing ubos diha? Ang ginikanan o ang kamanghurang anak nga kanang 1 year old? Kamanghurang anak. Na dihang Ginoo sa kamanghuran.
Kinsa may labing ubos sa moralidad, ang buutan o ang badlungon? Badlongon. O na dihang Ginoo sa badlungon. Sa atong katilingban, kinsa may labing ubos, ang kawatan o ang kanang kusog manghatag? Kawatan rin. Ang kawatan. O na dihang Ginoo sa kawatan. So unsay atong buhaton aning mga kawatan, kaning mga adik, kanang mga standby, kanang mga palahubog, kanang mga rapist, kanang naas prisuhan, unsay atong buhaton nila, mo'y atong gibuhat ngadto sa Ginoo. Kung ato silang isalikway, agi salikway nato ang Ginoo. Kung ato silang kontrahan, agi kontrahan nato ang Ginoo. Ingka ngano gutong mang-rape ang Ginoo padir, ngano gutong magsuyop ang Ginoo? Di ba? Managin mo. Ngano gutong mangawat ang Ginoo? Ang Ginoo wa dihas pagpangawat, naas kawatan. Wa tingin mo kasabot, no? Ang pagpangawat lahi ito, ang kawatan lahi po na siya. Kinsa man ang kawatan? Ang tao nga nataptan sa kagaw sa pagpangawat. Kinsa man ang rapist? Ang tao nga nataptan sa sakit o sa sala nga pagpanglugos. Kinsa man ang adik? Ang tao nga nataptan sa sakit sa pagdrugas. Unya, nataptan man siya sakit. Kakita day kag taong masakiton, unsa may imong buhaton? Imong latuson. Kung ang imong mama masakit, unsa man? Imong atimanon o imong ilabay nga tos gawas? Atimanon rin. Yes. Unya, ang mga adik nasakit man na og addiction, ang mga rapist nasakit man na sa pagpang-rape, ang kawatan na sakit man sa pagpangawat, ato silang atimanon. Ya usahay sa atong pag-atiman sa mga masakiton, usahay masakit punta. Mao na si Kristo sa iyang pag-atiman nato nga mga masakiton, nasakit pod siya. Mao na mga Pariseo dire, ang tan-aw nilang Kristo makasasala. Ngano man kay si Kristo nakigsalo sa mga makasasala. Ang iya sang dungog, mao tanang mingon unsa tanang gitudlo nato sa eskwelahan? Tell me who your friends are and I will tell you. Sumpay. And I will Tell you are. who you are. Oh, ana. Niya kay si Kristo, ang iyang barkada, kadto mga tax collectors, kadto mga palahubog, mga sugarol, mga giyawaan, kadto mga prostitutes, mao may iyang gibarkada, kay mao may gisalikway sa mga tao, mao may nangawala, iyang gibarkada, lansang siya sa krus. Ang pangutana day karon, o gusto ta nga mahimong kalipay didto sa langit, ang pangutana, malipay ba ta nga mudawat sa mga makasasala, sa mga gitawag ni Kristo og karnirong nawala? Malipay ba ta nga mangita nila? Og di kita malipay nga mangita ni mga tawhana, dili sad ta malangit. So ang makasasala di ay, therefore, sa ako ning konklusyon, ang makasasala di ay sila day ang atong puhunan aron ta malangit. Kung ato silang higugmaon, ato silang pangitaon, nya malipay ta nga mo pangita nila og mohigugma nila, kana siguro gitang malangit kay mausad nay gibuhat ni Kristo nganong nanaog siya dinis kalibutan aron pagpangita sa mga makasasala. Ya sugod karon saman, gusto mong malangit o maimperno? Gustong malangit. Wala. Sanong-sanong mo diya, bantay lang yun mo. Kamu diya, gusto mo malangit? Oo ka na, sige. Ya, sugod karon, mangita na tas makasasala. Ayaw nagkasabi ang makasasala. Ayaw nagkontrahi ang makasasala. Higugma agyod, atiman agyod, aron mabalik ngadto sa Ginoo. So kung ang imo ganing anak, porting tapulana, ayaw na gid nagkasabi, atiman agyod maayo, hangtod makugihan. Nya kanusam na siya makugihan? Kung mamatay na ka. Okay, gasalig naman siya nimo, pinangga man kay nimo siya, di gasalig siya nimo, namatay magagkalit, ang mag-asikaso na siya,
Nga naman, sa iyang kaguol nga nawa ka, mag-asikaso na. Mao bitaw nga kita kanus aman ta nga usab. Kanus aman ta nga bag-o sa dihang namatay na si Kristo. Pero sa una nga si Kristo kauban pa, oy gipamakak ni San Pedro, gibudhian ni Judas, nanagan ang mga apostoles pagkawagtang ng Kristo. Asos nahimo na silang mga buutan. Muna ayaw pangambisyon nga ang imong bana mahimong buutan or ang imong asawa mahimong buutan samtang buhi pa ka. Ang ato nung buhaton kinahanglang mahimutang buutan aning mga tao nga dili buutan. Mahimutang mahigugmaon aning mga tao nga buangon. O kana mo'y sakto. Yan unsa man? Deal na tariya. Deal na. Sige. Inigabot yung atos langit mo ana sa namang anghel. Yes. Pero inigabot ro ninyo sa inyo dahil mo giyaw-yaw atong inyong mga anak, mga estudyante, inyong kasaban. Ana din mo atos Ginoo. So ni kuyaw, ako san mga saba sa ko sa Kristan, ana din ko sa Ginoo dayon. Wa na dayon ko'y point dito. Amo na nga dako day kay natog kapuslanan ang mga makasasala. Ang makasasala di ay mao di ay makapaliwat nato ni Kristo. Ang mga makasasala mao di ay makapahiusa nato ni Kristo. So dili sila minus, kung dili plus, dili sila alkanse nato, kung dili ginansya di ay sila kung ato silang higugmaon. Kay kita god ako nalay magsigig higugma pa der alkanse nako no di oy ginansya ka kay kada nimo higugmaan ang mga taong buangon naa kay point dito sa langit nya kana sila wa gid tawo nay puntos. Muna maningkamot lang gitawon ta nga makakita sila Ginoo aron na sila puntos. Pero kita kada nato higugma nila pirmi gitang nindot og point dito sa langit. Ambot kinsa roy dakog point si Trump o si sanang iyang kontra? Si Donald Trump o si Biden o sanang Joe Biden. Kinsa mo roy dakog point? Dinhi sa ato depende pero kita karong nanimba mo dinhi nya nagsanong-sanong masad mo nga mohigugmas makasasala ana na mo'y point dito pero idig kasaba ninyo dito minus dayon nyag mas daghan ang minus kaysa point impierno dayon sige manindog na ta mga langit nun mga igsuon muduol kita karon nga mahimayaon or mahinangpon ngadto sa Dios dadon nato ang ato mga panginahanglan ug moingon kita patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang simbahan makalingkawas sa mga kaaway nga naningkamot sa pagbungkag sa pagtulunan ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga nagdumala sa kanasuran makakat-on sa pagsalikway sa tanan ug mulantaw sa panginahanglan sa uban ilabi na sa mga kabos. Mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto
proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo, patalinghugi kami Ginoo. Ang uban sa mga anghel o mga santos, ang mga nangamatay, maghimaya sa Dios didto sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo, patalinghugi kami Ginoo. Langit tong Amahan, dawata ang amo mga pagampo, nga among gituboy kanimo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Pagdaygon ka Dios, Amahang langit nun, hinggasan mo mga masalay po, ang panog Ginoo, nabot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana ang usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom niining misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga Anak sa langit, pagdahigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Lawas niya kong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawat akini, dawat akini sa akong hanumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawat akini, dawat akini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod niining Eukaristiya ug bag-ong kalauman, himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang kasantos sa kaugalingon, makasud na taglangit kitang tanan. Ang ato lang buhaton aron masiguro gyud kanunay saman ato yung pangitaon, higugmaon uban sa kalipay ang mga makasasala aron maliwat kitang Kristo. So kining ato rong update diay sa atong nahalin nga mga slots. Sa atong 3,500 ka slots, ang ato ng halin as of yesterday, November 4, niabot na og 2,886. Pakpak.
gamay na lang yung kuwang, no? 640 na lang ang available. So, padayon tang mag-imbitar ninyong gustong malangit, ala, palit. Aron maliwat mo ni Kristo. Joke. Ang mura mamuguol kay now. So, ato na rong himuon ang pagbindisyon sa mga ato magipamisahang mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso, alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kahayag gaway pagkapalong ipadanab mo kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.